Ito, wala akong mabuhat sa aking kinabuhi. Nag-live ako dali sa YouTube. Baka may masalag na magtanaw sa akin. Magtanaw. Makipag-inusapay sa akin ba? Wala di mo tanaw. Pagbati ka talaga ginaw, wala talagang tatanaw sa'yo. Wala talagang tatanaw sa akin eh. Sana may masalaag dito. Sana may masalaag magtanaw sa aking live dito sa YouTube. I will always make to you, and you will be above today. I just wanna meet to be together. Why to? Is nothing together to me and my forever? You, my angel, darling, baby, mommy, daddy, sister, earring, hero, your country. Hi. Wala. I just wanna leave me forever. Hi guys. Ay, may isang viewer. Salamat, minaluoy talaga. Nag-output. Kaita. Nahadlok sa nawong ko. Ganito na ba talaga ako kabatig now? Hi, kinabuhi. Salamat sa nirespitar og tanaw. I will always meet you, and you and me and proud today. I just say, oy, salamat men, nirespitar gyud tanaw. Kinsa dagway ni? Salamat sa kaluoy kay lain ni tanaw usa. Kung sino ka man, garot 3 panghatag sticker be.
Wala pa ba ko sticker dol. Wala pa ba ko pag mag-sticker dol, wala pa jud ko ka suway og payout dol, basi po dol pagka payout ko dol. Pag di ko dol bitaw na bitaw mangitag sticker bitaw. Asa inyo dol, asa inyo dol. Pwede ba makapa-join na video live no? O silingan rata. Aw. Small ball inyo dol, small ball ra. Siya. Aw tagbas diyo trakuha. Aw. Ato di ay. Sige dol, pagamari ko dol, gidol pagamari ko dol. Kaya nung kuha no, may pabito. Oy, naduha na yun na itong viewer. Salamat dahil sa nirespitar og tanaw no. Pagpagama, sige dol, magpakuha niyo ko dol. Kaliblay pa ko direk suway ba na ba yung tanaw na gid nirespitar. Salamat Diyos na looy. Sige dol, mag-out na ako guys. Salamat sa usa ka viewers. Thank you. Sige naman ko agi di sa inyo. Asa ka ito? Asa man ato dol? Sige agi diri ay. Wala pa pag nakapagamag sticker gidol. So ayan ako dol idol. Asan pagama di mangita di ko na dai. Basta makakuha kuan ko kuan kay wala pa ko kasuwag sweldo gud sa akong page ba niya sa kuan. Wala pa ko kasuwag payout ba na ana ko na savings ng mga handcapin na po lagi. O magpalit og tuba. Asa ko yung bata ko ban kuan na kay kuno do ka familiar siguro ko nimo pero baloy kay mga agi diri mga gadala magbayi. Yung naagi sa aming diri ba sa tugkaran mga nagidala magbayi gud oy tapos sakit man kay sa mata sa akin gud oy kay wala ba ya koy uyab. Munang video ko kayo katutok og bayo ba kay masasakitan kasi yung mata ko may tanaw na naman naguyab mga lag diri. Magdit-dit mo na sila diri. Ang lungkot at pag-isa ngayon wal ikaw tong dalag bahay diri no, sig dalag bahay diri no. Dol Palomar, mag-out na ako dol ha. Salamat sa pag-respeta ng tanaw dol ha. Pondol pasara ko sticker dol. Kualang tika dol. Salamat dol amping dol. Salamat sa pag-respeta dol. Mag-out na ako dol.